Unsa man tiilan nuwa? Ha? Tanawa daw ng duyan nimo, dako na kayo gisi oh. Dako na kay gisi na imong duyan ba? Sus Ginoo ko malusot na kadiri oh. Kay grabe kay ang tiil. Tanawa ang tiil. Oh? Gituyok-tuyok, gilugit-lugit oh, di dahikot. Namasamad na imong tiil. Ha? Taon na na oh, nahikot naman ng nylon si mong tiil. Taon na lang na imong tiil na. Oh, nahikot naman ng nylon na. Gisi na kay na imong duyan ba? Dako na kay buslot. Bi, dali. Kaning kumagko, be. Agay, ayaw lula. Unit, putlas ani. Yung sa kanin niya. Iyang lugit-lugit, ilugit-lugit mangguna niya. Di kining apuha gid ka. Napaputol yun ni madugay ni tiila ba? Okay? Sige na, punta na natin si Dr. Antonio. Nganong dali ra kay kanimata. Ha, bata ka ha? Nano na dali ra kay na ni mata ng bata na? Ha? Nano na dali ra kayo ikaw nagmata? Sige kakit-kit ana sort sa imong papa? Yak, bako kaayo na lubot na sort sa papa na ay. Yak. Yok. Yok, sa sige kit-kit na nan yok. Gid sige dumog sa short uy. Nga na sige ikaw dumog sa short sa imo papa. Baho man na